Dakong tabang alang sa mga nagapangita og trabaho ang gipahigayong job fair atol sa 124 celebration sa Labor Day ning Mayo 1 tuig 2026. Diri sa Davao City, gipahigayon ang maong job fair sa The Annex Event Center SM Ecoland, Davao City nga gipangunahan sa Department of Labor and Employment Region 11. Subay sa ika-124th celebration sa Labor Day, ang maong job fair gihimo sa tibok Pilipinas aron makahatag og mas lapad nga oportunidad sa mga Pilipinong padayong nagapangita og trabaho. Samtang sa Davao City gilunsad ang maong Labor Day Job Fair sa The Annex Event Center SMCT nga gilayong adunay 1,500 job vacancies. Ang maong job fair adunay temang disenteng trabaho para sa lahat, iisang hangarin, bagong Pilipinas sama-samang mararating. Diin gihimo sab kini sa probinsya sa Davao de Oro, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao Occidental ingon man sa Davao del Sur. Alayon sa paghatag og oportunidad, formal nga gisugdan kini. Pinaagi sa opening ceremony diin opisyal nga giablihan. Pinaagi ni Regional Director Attorney Randolph C. Pensoy, kauban ang mga official gikan sa Dole 11. Ang maong mitambo nga mga aplikante malaumon nga sa ilang pag-adto sa susamang job fair maoy makahatag kanilang tubag sa ilang pagpangita og trabaho apan labing maayo nga malakip ang maong mga individual sa hired on the spot. Gani gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 12 sa udto adunay 627 ang mga mitambo nga job seekers. Dulan 50 sab ang mga hired on the spot samtang 68 niini ang near hires. Bisan pa man sa pagbundak sa kusog nga ulan, padayon gihapon ang maong aktibidad hangtod maabot ang kahaponon tungod ubay-ubay sab ang mitambong ug namasin nga mga makakuhag trabaho bisan sa susamang job fair na lang. Gani anaa sa 1,500 hangtod 2,000 ka mga job vacancies ang mamahimong applyan sa mga job seekers, ingon man sagad miadto mga aplikante nga mga fresh graduates o first-time job seekers. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Man, Gretchen Igot, Tatak, Aramen.